Fulton Sheen nga nahimong popular kaniadto tungod sa iyang pagpakaylap sa Family Rosary Crusade. Miingon nga, if you want something done, go to a busy man. Of course, ang iyang paggamit sa word nga man, tungod lang kay nindot paminawon ang rhyme, done, man. Pero siyempre, buot niyang pasabot nga ingon man usab sa mga kababayinan. Such that, if you want something done, go to a busy woman as well. Ako na, dugang na. Makaingon ta, dili ba na sukwahi, Father, nga naakay gustong ipabuhat, nya muadto na hinuon ka sa tawo nga labihang ka busy? Well, pwede pod nga maingon tag sukwahi, busy na gud siya, daghan na gud kay siyang ginabuhat, no? Siguro makaingon ta nga ang iyahang working hours nga 8 ka oras puno na gyud na kayo. Pero ang punto ni Bishop Sheen mao nga ang tao manggod nga busy, no? Gitawag nato busy. Makapangita gyud og panahon. Natay gisulti nga that person could really make time, no? Makabuhat, makagahin gyud siya og oras alang sa buot nimo nga ipabuhat. Mao na nga in a way sakto pod si Bishop Sheen kung moingon siya, if you want something done, go to a busy man. Mga igsuon, kung doon na may usa ka busy nga tawo nga ato ang ingon tag kabiliban nga maayo kayo mangita og panahon alang sa tanan, that at the end of the day mahuman gyud ang iyang mga ginbuhaton, the best man to show would be ang atong Ginoo. Diha sa Ebanghelyo, gihulagway ni San Mateo nga ang ordinary o kasagaran nga adlaw sa kinabuhi sa atong Ginoo puno gyud og mga ingon tag ginbuhaton. Ang iyang schedule puno jud, no? Murabag kung tan-awon nimo kuna siya kanang ingon tag sa ganang murag journal, no? From the start of the day, nga diri sa first column makita nato ang mga oras. Then on the right column makita nato ang mga corresponding activities. Diri sa Ebanghelyo, klaro kaayo nga puno kayo ang schedule sa atong Ginoo. But then at the end of the day, maadtuan gyud niya tanan. Nabuhat gyud niya tanan ang buot niyang buhaton. Busy man, but then he was able to cover, to fulfill what needed to be done. Maunay nakanindot sa atong Ginoo. I think mauni ang iyahang gitawag tag usa ka bertod nga ato matawag sa English nga kanang availability. Kanunay siyang dunay panahon alang ngadto sa uban. To be available to others. Kini siya nga ingon tag bertod, dili ni ingon nga sayon, lisod ni, no? Pero ang maong bertod ma-develop lang yun ni kung ang tanan nagagikan sa nindot kaayo nga relationship sa Ginoo. So the first thing before we can be available to others is we have to be available to God and for God. Mo gyud ay pinakauna. Mo na nga we really have to set quality time or to make time for prayer. Mo gyud ay pinaka-precious kaayo nga panahon before we can even give time for ourselves. So makahatag ta og maayo nga panahon, quality time sa atong kaugalingon. Kung aduna tay sakto nga panahon nga atong gigahin alang sa Ginoo diha sa pag-ampo.
ug gikan sa maong paghatag sa panahon diya sa Ginoo ug diya kanato, then we can be ready to make ourselves available to others. Only then we can do that. Ug mao ni ang panigingnan nga gipakita sa atong Ginoo kanato. Ug mga igsoon, nindot kayo ni nga ato ang tan-awon tungod kay karon taliabot ang Pasko, di na gyud nato malikayan nga mabisi na gyud ta, no? Manaaman tay kwarta o wala. Na uban busy na kaayo pang grocery, uban busy na kaayo sa mga daghang mga gimbuhaton. But again, we should not allow ourselves to be distracted by the necessity to really make and find time for God sa atong pag-ampo. And then, niya nang mahinungdanon nga meaningful nga panahon nga atong gigayon sa Ginoo, then we can then start from ourselves and then be available to others. Nga atong panginaot nga sama sa bertud ni San Francisco Javier kansang kapistahan atong sa ulog karon, atong gihandom karon, isa siya sa mga una nga mga Jesuita, no? One of the first companions of Saint Ignatius of Loyola, sa bata pa lang nga edad. And by the way, si Francis Xavier, usa yun siya ka kining tawo nga gikan yun sa noble family. Dato, no? Si Ignatius of Loyola, di man gyud ingon siya nga dato. Sundalo lang siya. Dako lang siya ranggo sa pagkasundalo. Pankini si Francis Xavier, klaro yun kaayo, nindot kaayo ang iyahang kinabuhi, no? Anang makabilib yun ka ba? Iyahang gibiyaan, ang iyahang mahimo unta nga mga inheritance, nga mga katigayunan, mga bahandi. Ug nga sa bata pa lang nga edad, nag-volunteer siya sa mission. Abot siya og Japan. Japan ba to? Kalimutan mo ko. China ba? I do not know. I'm not so sure now. Nindot kayong iyang kinabuhi. But he died at the age of 35, 32 years old. Napaghalad siya ang kaugalingon, making himself available to others. Nindot kayo na. I think mauni siya ang nagbuhat sa o kanang very famous nga prayer of generosity. Nindot ka ng prayer of generosity nga gikanta, gibuhatan na og kanta, no? Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost. To fight and not to heal the wound. To toil and not to seek for rest. To labor and ask not for reward, save that of knowing that I do your most holy will. Nindot kaayo nga pagtahan, paghalad sa kaugalingon, to be available to others. Pagsunod yun sa atong panigingnan nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Amen. Manindog kitang